Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Riza. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. See you again. About another path. I know we love to hit Recorded by X Thunder Gaming. Imong baon, nakuha na nimo? Oh ma, adto na ko sa school. Okay anak, pag-amping. Wow, kadaghan sa mga bata nga nagplay din hi. Hi! Hello. Hala, ni-response siya na ako. May patinig kay buutan pa ang mga students. Dito sa previous school nako, daghan kayong maldita. Asa man ni akong classroom, ha? Ay, oh, oh, hala. Parehas lagi taog now. Ah, hoy, kaliyot lang! Wait sa ba! Dali, asad niya nakadagan, uy. Ah? Lagi ma, parehas kayo mi ugnaong. Pero murag dili lang siya estudyante dito. Murag mosuri na siya dito kay mamaligya og biko. Mao ba nak? Mapa, promise, parehas kita ayo mi ugnaw. May untag mo palit to sa dinhi sa mong school, uy. Gusto ko makakita niya og balik. Hey, Riza! Hello. Kaila lagi ka na ko. Ah, kwan, classmate bagod-agod. Wala tingali ka nakabantay na ko kay naamkos kinalayuhan. Ito mo kong lingkod. Nya, ikaw naam ka sa tubangan. Ako din si Dindo. Ah, Okay ra nga maging friend ko ni mo, Riza. ah, oo, uy. Wa man ko magabantay og bata nga namaligya og biko dinhi sa tong school. Ah, Nganong nangita man ka? wa lang. Doon na lang unta ko ipangutana. Hala, siya man to. Ha? Dali, atong sundan na, dali. Ha? Pero na pa man tay klase. Sige na, kuyog sa ta. Sundan nato sila sa iyang mama hangtod sa ila, dali. Ha? Sa man ganahan jud kami eskwela? Sa man makuha nimo ana ha? Gasto-gasto lang na. Mamaligya gani ta aron makakwarta ta unya ikaw mangita gyud kag gastuhanan. Ma. Tulugin na ko na lang imong arti-arti niya ta, bilis. Dili ka dato, day. Kanang pag-eskwela para ranas na kwarta. Kaluoy sa niya, uy. Bisag layo-layo sila nato, Riza. Pero maklaro gid nako nga parehas kay mugnaw. Lo, dili ka mo kambal. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ah, nak. Doon na mi itugan si papa nimo. Unsa man na, ma? Unta, dili ka masuko na mo, ha? Unsa day na, ma? Dili ka na mo tinuod nga anak ni papa nimo. Ha? Sa dihang gihatod kas imong mama. Doon na sila ang gida nga igsuon nimo nga parehas at kaayon imong naong nak. Uwa pa kayo sa tuig atong higayon ah. Um, Og posible nga katong imong nakita nga parehas ni Mugnaong, posible nga kambal to nimo. oo niya, asa day ang tinuod akong mama ug papa? Sa among nahibaw anak, sa dihang gihatag ka namo, ihatag sad sa laing mo ampon ang imong igsuon. Kay bata pa kayo inyong mama atong higayon na. Og gibiyaan mo sa inyong amahan. Pero anak, bisig dili ka tinuod namong anak. Love kaayo ka namo. Mahal ka namo ni Papa ni mo, Raisa. Mulakaw na ko ha. Panglimpyo din is bay. Oh, ma. Nilakaw ng iyang mama. Ako siyang duolon. Ah, hi. Oh, Nganong niya ka dinhi? Igsuon ta, di ba? Wa ko mahibaw ang gipanulti nimo. Mahimo ba? Pawa na dinhi? Nahibaw ko nga nahibaw ka nga igsuon ta. Maong dali ka nakadagan atong first time ta nga nagkita. Oh. Venice ang imongan, di ba? Mahimo ba? Ayaw kog sa mukha kay daghan pa kay kog trabahoon. Oh. Kung ikaw hayahay kas inyo, wa kay trabahoon. Ayaw og pangamong nako. Venice. Ihatag nimo imong mga unused toys sa imong igsuon. Uma, kay maluoy mang guniya, good. Ah, sige nak. Imo man ang mga duwaan. Ay, thank you, ma. Ako na ni? Wa naman sad nako gamita sa amo. Nasa ko'y daghang books diha nga wa sad nako gigamit. Oh. Ay, ganahan ra ka? Thank you ha. You're welcome, Venice. Maayo pa ka. Nakatumong kag moampon nimo nga mga buutan ug pinangga kaayo ka. Ako, sukad sa gamay pa ko. Kinahanglan kong mamaligya aron lang makakaon mi. Ayaw ka bala ka. Kung magluto ka ni og lami nga pagkaon si mama, dad-anti ka dinhi sa inyo. Wow! Humuta, oy. Pwede nagluto ana ma, dad-an ako si Venice. Sige. Inong dili good. Thank you, ma. Sure, cute ko nga malipay si Venice ni akong Dania. Lami kay ning giluto ni mama nga fried chicken. Unya, with spaghetti pag cute. Hala? Hala nga nung naaman ni dinhi sa gawas ang mga duwaan nga akong gihatag ni Venice. Ug ang books na asad. Gipang sunog lagi ni. Ato na ko siya sa sud sa ilap eh. Oh, Venice? Nibalik ka? Dili ko si Venice ati. Si Raisa ko. Igsuon ko ni Venice. Ha? Asa day si Venice ati? Nilayas! Tuloy na kaadlaw. Ambot asa to. Wala mo balik, so kanag akong gipangsunog ang iyang mga duwaan og libro. Nga naman te. Dili naman mapahimuslan din sa bahay. Magsige na malaglag at tubang siyang mga... Kadiyot. So ikaw mo'y naghatag niyag mga duwaan og libro. Oh, Ikaw di ay mo hinungdan maong wa na si Venice ron. Ambot kung asa na to. Tulo na kaadlaw nga wa mo uli din ni Samo. Ambot kung buhi pa baka to. te. It's been a long friend, and I'll tell you all. Where we 15 years na ang nakalabay ug wa paghihapon ko'y balita kung kumusta na siya. Pero dakong akong feeling nga buhi pa siya ug moabot ra ang panahon nga kitaon may pagbalik sa akong igsuon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ito mga higalan, kaagi ni Riza nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. See you again. We've come a long